Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin king taon og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing saligang gawas sa akong kagwapo. May tuyo nila nila kong malay. Oo na, dako pumunta na. Pero kanuda dyan ko ani, muna yung sikreto nila ni ko ani. Sektor ko yung Dito nila? Oh. Nila pidot o di ka palirap? Oh! Handa! Actually, pero Tessa ba? Actually, Hoy! let me think. So, asa man sila? So, ato sila pangitawon dito. Hoy, ang masold ka rin. Abli. Nyaw, ang sawal pa maagi na to ni Ron. Nasa oo na. Di ba? Wabli mo na. Tistingan. Sige. Sige mo. Paminaw. John. Magsigit ang lalis na dire. Muna. May tatak pagi mga makasuot. Basing, ay sa, nay pamagi. Unsa? Naman ni baba. Oh. Try ko sagit, ayuha ko no chip. Ikaw basing, Ayo! ano? Inaamang ko. Ayo, amang ko! Mas amang na. Zero. Basig wala dire. Kay. Isuda ko ni balaya. Na, mao lagi ni siya lagi Di, lagi. Ang motor be. Ayo, di. Murag wa dire. Wa lagi ano. Tanang motor na diha. Di siya kumutuon na dire. Ay, nakarakon lugar ni basig iparking na niya, lakaw na katong layo. Okay. Di naalagi na. Tessa. Imposible po Tessa. tayo. Asa siya gipito mga. Tessa, may paingon na you know what? Ato na lang tawagan si Pindot, ato siyang padagatan. Hala! Oy, tinuod ka. Isa. Time sa man, kaproject lagi sa kanya, no? Amin na ha. Tessa, Sakto niya ha. Sakto ba niya? Kung sa pasat, palamiig maayo para mutuga ang asa sila. Ala pa istorya. Paminaw. Bang ande mo man mo. Tessa. Minos. Paminawa. Kamu kauban mo. Oh. Kawagi pangutan nagtarong. Kana makatubag og sakto. Sige, ako tawag. Ota, silbo mo. Ha? Hindi ba ako matawag ba? Basi naar na Di, lagi na lagi. Ayun, lagi wala lagi ni dire. Na may motor. Oh, Nga diya. Imposible kayo ba adri na Ay, motor. sa pwede ka mo parking diya mo lakaw ang layo. Uya, tawagan ako. Makasuo sila ni katong mga tawhana. Ay, kaya. Ato sila pangitao niya. Ato na ako tawagan. Ay, tawagin na daan. Tawagin daan. Nasa siya. Naun siya. Hello. Ha? Babae. Isa. Nang babae man eh. Ambot lang Ang iyang gingon. Kanang mayor dialis ko ko sa. Ay, wala kayo noon! Ay, pangitaw to. Itaw na natin eh. Tuloy. Klaro ni ka. Kara- Isa kada. Karaan mo na. Dan ako nadungga no. Ha? Unsa? Iro to gani ha. Iro. Asa? Awa. Away. Mahita ta. Okay. Paminaw sa. Unya iro. Oh. Tukon lagi. Wala po di ay. Balita ko iro na. Tuloy. Uy, kuya be iro na laplan mo si kapendura. Bahala mo di ay. Iro ni. Dili iro. Dali. Dayali. Dali. Atras mo dali. Kung saan ni tagay yung patas mo ni. Wako'y jamon, way laing saligang gawas sa akong kagwapo. Wako'y jamon, way laing saligang gawas sa akong kagwapo. Ang kinsa din din. Yanong naman si Captain ni. Ambot lang kay gitawagan ra masag ko, masag ko kay bawa na sad.
Sorpresa din eh. Ang Dili, surprise. ato na nato si Papa. Ato ta? Oh. Ya dugay mo maabot gagmay mong tikang. Aw, ay kami Mga gani kami mo na. Dako na to. Nindot at tanong at sila sa kusina, no? Alami ka mga pagkaon tayo sa kusina, alami agad. Asa itong tutubuan sa subsab, alami. Sa akin ba? Oh, mao din eh. Asa ni David tadi ay nag-ingon ni Papa. Asa mo ni? Uy, Oy, sultihan ti ka basta dako ganing balay nago ni gwardiya. Nya na sa nang iro. pero nga wala may gordyo. Ha? Asa na si motor? Di ba tayo mas iro? Ako ay gordyo. Ya, nasa ni swimming pool ya. Anak ko. Dara, ako ang doorbell. Ganong kinsa may tuyo na to diha. Aw, ato na to si Papa dito sa kuan. Nasa sud? Nani ko na si Cap. Na magkakay selfie yung tawagi. Tawagan ako. Tawag ni Ate Kat. Isa ha? Oh, Mura wa makoy luod-luod. napulod. Ay mga na lang. Eh. Daray. Da, Oh. the number your dial is wa makabayad please. Da bayad da ano na dial. Sa di ka pa yan. Ay. Ako alat ta, sa kana. Doorbell. Doorbell. Lagi. Ayo. Doorbell. Ay, eh bako eh. Ayo. Social na ba dito yung asgi kay. Ana ba kabot bitaw kayo kana ana ba? Ay, kanang touch. Oh, touch mo. Sa pag-touch na mo, mubo man kaayo. Touch screen. Oh. Ay, touch ko nung tiyo. Kay taas man ka. Ayan na lang mo. Ha? Mangayo naghatag mo. Angkoy. Ala, apil naman daan oh. Ha? Apil naman lang ito. Hello. Ayaw sudoy kay. Narabay chihuahua dia. Maantag pudol ayaw dia. Kinay, kinay. Wala bitaw may dai. Ayaw dia. Nagagod! Nagagod! Dali! Panood na lang takay! Mahala na lang! Ay, ano nakasod man ka diha? Tiyo! Tiyo! Imo magbag ko! Tiyo! Imo mangilayon Tiyo! Ayan sa! Alam! Na mo ba? Sige ba? Ay! Ano na tagi! Ay, ate ko lang. Ano ni mo? Baba! Yang ginapan na. Kapila! Nama ka si Cap ya. Oh, sikap idol na. Uy, lino ba? Uy. Dili, pagi ano? Ano iro ka to? Mo lagi pero. Kepengunan deh! Ay! Ah, sige. Patong deh! Patong! Hari ta mga gi. Dili ta lagi. Inyo ba sini CCTV dia? Ah, may iro ka to. Papa ka. Inyo sa mo lagi. Patong! Ay, patong mo dro. Ako yun! Ako yun! Yo na. Kiso di. Atong isin po di. Patong ano? Patong ko. Patong ko ni mo. Atong isin. Sige. Kiki. Uy. Abi. Dili! Ike una! Ako Oh, Ike una! Ikaw na. Pero mas mga di ba? Ayaw dia. Padol mo dire. Eh, sa makat ka ayaw. Ano ba? Susunod na. Hindi na. Hindi na eh. Sabog! Tukum ka man doon! Wala mundo ha. Ako pakurat nila. Ako pakurat nila. Kita hini tayo dito. Kama mo. Kama mo. Ari kas sakay. Tara. Ani patong lubik ko. Kaning swimming pool. Basta, yung pool. Oo. Palit lang. Wala makwan. Wala manggunahin. Wala ni hawa ng buhay-buhay. Alay mo dire. Ganong na. Hoy. Anong nabot mo din eh? Anong nabot mo din eh? Isa. Ha? Nagduda ko ninyo. Ikaw na amang kas libre. Nya ikaw na kadiritso. Nagduda ko ninyo daw sa no. Tamsa. Ikaw pinotrader ka na mo ha. Sa trader. Nikuyog ka sa labrador o trawa. Ano ka mo sa labrador? Ay, wakit lang. Inawayo ni mo. Kapita na. Di trader ninyo. Time pa. Sip-sip kayo!
Unsa man ni meeting di abanse. Sa pinapa. Meeting di Banse, pag mag-una, magkabuhanga ka. Kami na mo labrador ki. Go. Diin mo na kay Bao nga nami dire. Ha? Goy. Isulti, Chip, isulti. So, anti ka. Dili ni Lubing imo gamit. Nakitaan ka na mo. Sinisibo ni. Uy, sinisibo ni nani Wah, sibaw. sa tilahit. 50 BPS na mong kuha na. Gusto kayo. Muna huno na agmayo. Hoy, duda ko. Oh. Duda. Inyo may gisundan. Ha? Oh, gisundan. Ah, Ngano nakaingon mo kang gisundan? Ano nakaingon mo ka? Ano na yun baka? Ngano nakaingon ka? gano nakaabot pa mo dire? Ano nakaabot mo dire? Ay, ha? ako. Dili, ikaw kid kami di mayo magibuhat kay ngano? Klaro. Ano day? Kusukay ka mo kuan, kusukay ka mo. Sip-sip. 1, 2, 3, nen! Hoy! Oh! Ngano wa mo manawag na ko daan? Uy, to! Ha? Kinsa makatawag ko na mo. Oh. Wala Unsa na. praktika? Wala, guba na. Guba na. Di ka na magsulo. Solo flight ako, solo flight na niya ako. Solo flight. Ha? Mukuyo ka ninyo mong kapitan nga utros ang anak ni Kura. Oo! Kura parugo. Tanawa sa linaw, maragiro, labrador. Awa? Di ka tawa pa. Tawo mo Katawa na kay... Tugal mo. Kurakot. Wakay puangon pagkakitan. Mo. Wakay kasing-kasing. Ka! Wa kay Oh, batikon. ha? Hala, kadaghan na ba inikap? Lo, may ngabot mo Ay, sila. pa! Isang hapon ka. Abot pagini Gano naman ka? Hapon ka. May hapon, Mil. Paminaw ba? Ngano wa man ka mangimbitar? Ha? Noong sa naman taong ka, oy. Nangimbitar? Tessa, picture for evidence. Pa! Isang sa tatmi kay murag huutak ka na nila. Isang sa forward kay di na ko matuloy. Ato. Akong usbo na. Oh. Backward yan. Sa tindelo. Backward. Ha? Ngano nangabot mo dire? Wala mo tawagi. Brad, ngano wa man ka mangimbitar? Lalo, kikimbitar ta mo. Mo na sa ato pa, wala, dahil nilabot, ani. Pa! Suso kapitan. mo. Sumanguli na lang. Pa, inoy makababa. Pariun mini mo pa. Bitaw. Ay, lagi. Bakoy jamo Wayla indi saligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Wayla indi saligan gawas sa akong kagwapo Magsuko ba? Magkano magsuko ka ba? Pa! Pa! Mura ba rin bulto? Pamba sa doy! Asa man? Kamura duka Ako ako. bilang Ngano wala man lagi. Kaya nga mo tama mo diri, kung saan mo diri. Ay, wala kay Teka, pa! atras sa'yo, atras. Pa! Atras sa'yo, atras. Pa! Yaana mga papariun! Yaana mga papariun pa! Mana akong ipaari sila si Kuya naman doon ka! Sabi, ingon ka, di naman masabay mong papa. Ha? Mao jud, ano Dito na nga sa ako? pagpapa. Nala magul ka pa. Akong gi-invite kay sila naman. Uy, kuha na si Pio. Si Pipiche man. Ako man ako'y labot anak nila. Ay lang. sulsini mo ba? Ay, o puno pa lang na, pwede na. Pero, Wala jud ay milabot ka. wa mo ilabot. Ang akong ikuan, ang kaliran duha. Manguli na lang mi. Wa man ay milabot. Uli na ha? Oh, pangulay na. Ayaw lang ba tagay ni Charles pa kay pag-picture lang sa mi pa kay bitaw. Ha? Nindot ang biyo? Ikaw, nag-atang ka na ako? Uloy, namin narong sa inyong kami kaming labing. Ala, kung gusto mo ka mag-picture-picture, Tessa! Ay pasakap laro sakap labot mi wa. Manguli mi wa milabot. Oh, jud. uslan man ka na, alam mo dire. Oh. Hala, pag-enjoy mo nga to, pag-picture-picture mo nga to. Biba! Ay, sa oy! Ay, so, kamo na, pag-una mo nga to. Kap. Oh, nabasa mo may kapilay! Enjoy man, enjoy. Ano, nanagan mo mo? Talipon pa! Aw, So, huy, unsa man ni imuhan? Mel, Para kay hinungdan na. Hoy, nga nanagan mo mo! Mel, ikaw may kailan. Oy, wa pala ginawa kaya lo. Wala,
Nawa pa na magkayalok. Mel. Ikaw may nagkaila, Mel. Na kitering, Mel. Pwede, Mel, ikaw ka lang... Ako lang salig ni mo, ikaw lang order. Alam niya ng kako na eh. Asa mo ka ng barato ba? Mabay ka, waiter! Oy, sa Ako'y kasadji sa ana! Lasa kusina na lang takap. Lasa kusina. Lasa kusina! Ikaw, sponsor. Sige. Hindi ko takap tugnaw. Sa Binagan mo ka! Lasa kusina. Makabot! Magsabot ka ba? Alikap. Puno rin sa bato akong bakser. Ari, masabot na grip. Asa ta mga on? Type pa? Hait ko bato. Dili ta kakaon mag-order. Uloy, bakterya sabi taro ka. Tapos sa takap. Uy! Ano naman eh? Ano naman? Nana mo yung nasabutan? Oy, sabot ari, sabot. Sabot. Gano'n man na yung lubot kap? Bakto! Ano, dili kap? Yung naman na yung lubot kap? Ay! Kapitan. Sige. Ano naabot mo tayo, Kapitan? Kamo yung abot. Kami, dire. Rider na si Pidot. Para si Pidot. Malakaw na kami! Ngano wa man sa ka mga imbitado? Malakaw na kami! Kinabasa namin! Ayun, ay kaniana na singgap na mag-enjoy na ta diri. Ayo. Halika. Oy, Ay, sekarang laptop. ay kaputa ni Joy. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Tensa. Wa ba ko masaag, we? Mao ba ka ni tindahan na? Wa ba ko masaag? Dapat sure mami. Nakaila di ka sa kuan mami sa imo ang itay. Ay, oo, di ko malimot, uy. Diri. Asa man dapit mami? Kanang mauna, kanas atbang ba, kanas atbang. Murag mauna. Wow, unlimited food. Oh, mauna lagi na. Oy, Wa kalami. Kuna mo nya. Niring. mo phone mami. Sila nawag. Si Papa nimo, una lang to. Labang, huy, paminaw. Labang mo to una kay ako pa nito bagon. Una nga to atos atbang. Wala bang? Oo, labang. Una. Ano sa amin? Hello, Rap. Pangaon mo? Dali. Natay daghang sudan. Sa menu ha. Asa man? Pili lang sa may ato ah. Usa to isupi. Anti? Di mo mangaon? Wa may kwarta? Dili mo mangaon. Hawa lang sa mo, di mo mangaon. Hawa lang sa. Saan man mo, di mo manghawa. Ay, di mo manghawa. Tawag na lang kong pulis. Lakaw na lang sa mo, lakaw. Uy, asa man mo? Ma, Oh, lain magbata sa timo igsuon ma'am, di bugaw mami. sige, bugaw. Sige, ha? Ibugaw pa murag laba wala. Hawa. Dili, balik, sud, balik. Ay, ikaw una. Balik, dili. Wala kailan ninyo, pasensya na, wala kailan.
Ako ka probinsyano ning syudad nanimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag kung saon igo radyong makakaon, kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban, matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang, kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.